Puno Diyos kalipay sa pagpadayag sa mensahe ang inilang beauty queen sa nasod ato na i-reveal idol kani nga karon mauna ang gikoronahan nga Miss Grand International 2024 nga si Christian Julian kun CJ OPIAZA ato sa koronasyon ni ini sa MJI Hall Bangkok, Thailand sa nilabay nga Hunyo 3. Si CJ ang ika-12 nga beauty queen nga midala sa mong titulo human nga resign si Rachel Gupta sa India nga mo'y inisyal nga na nag-iya sa corona mga idol kinumduman nga siya usab ang first runner-up sa Miss Grand International 2024 sa nilabay nga Oktubre. Sumapa ni Idol Buiki nga nasayod siyang daan nga best things happen kuno for a reason. O nga sumapa niya nga para kini sa iyahang mga pinalanggang Pinoy sa nasud nga Pilipinas. This is a historic win for the Philippines labi na nga siya di ang pinakauna nga kandidata nga Pinay Idol Buiki nga magbitbit sa maong titulo sa maong prestigious nga beauty pageant mga idol. Gitapos ni iyang maanidod nga mensahe actually moving kayo Idol Buiki no labi na nga kana bang ma-feel gyud mo ang sincerity niya sa iyang pagpadayag sa iyang mensahe Idol Buiki. Sumapa niya the one and only I am Christine Julian OPIAZA from the Philippines. Your Miss Grand International 2024. Pwede na Waiki. Pwede na Pestas Barangay. Mo kini ang atong iFM Balitang Show.